Tigpaminuanan sa kaawit. Another day without your smile. Another day just passes by. But now I know. Mayong adlaw sa tanang tigpaminaw, ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sugilanon. Tawgalan ko sa pangan nga Tony. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I wanna grow old with you. But I can't take it any longer. I wanna grow old with you. I wanna die lying in your arms. I wanna grow old with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. 1,000 miles between us now. It causes me to wonder how our love tonight remains so strong. It makes our wrists right all along. The time we spend apart will make our love grow stronger. But it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna go on with you. I wanna die lying in your arms. I wanna go on with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. Things can come and go, I know, but baby, I believe something's burning strong between us. Makes it clear to me. I wanna grow old with you. I wanna die lying in your arms. I wanna grow old with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. I wanna die in your arms. I wanna grow old with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon mao kining usa ka hamtong nga lalaki nga taga Dumaguete City. Ang ato man sa sample nagdasangan nga Tony. Ila-ila mo, part. Si Mila. Amiga sa kong uyab. Ay, Mel. Tony, Hi, Tony. wa man ka magsulti dyan na nga may amigam di kang gwapa. Dagan mo kong gwapang amiga, good. Pero kini, kinabuutanan. Ay. Makalibre na sa kunin mo ini istorya haron, ha? Sa'yo na ba ko, day? Pizza ra, daong na. Pakapinan ko ng soft drinks. Basta ako yung muhatod ni Mela, ni Pauli niya unya. Ayay, halin man dahil nga akong amiga. Murag isda. Oh, isdang tuaunon. Pero bantay ka na nga kumigo kay abti ka pa nas chicks. Ayaw, ana, part. Way unay, part.
Mutuon nga na Smila. Na. Wa pa gani ko maka first base, mataktak niya ko. Murag maingon-ingon gud ana. Awa. Sa gyud ni mo ba Jun? Pero bahala nagmasok ko Smila. Ihatod gyud ko na siya sa ila. Abot na tas amo. Dako ada yung bahay, no? Nga, digid ka pa dayon. Strict akong parents. Mao da yung kinural inyong bahay. Bitaw, niipsot ra ko. Busa, lakaw na. Kay makita niya kung may nagatod nga lalaki. Impas di ko ani. Aw, sige lang. Mga sawa masag ko. Jabag. Lakaw na, uy. Bitaw, Unya na pangasawa kung mag-uyab na ta. uyaw na tabi. Panguyab sa Kato day. kato sa ero. Lakaw na, uy. Basta ha, ingon ka ha, manguyab ko. Anion tayo ka ugmas inyo. Ayaw ba? Masuko lagi akong mamang. Asam dito makita. Kapuyan ni mo diha, Asig lantaw-lantaw diha, God. Muabot lagi to basta mo ari turon siya. Ingon siya mo aray siya alas 3. Alas 3 imidya naman. Lala. Wa ba ka taon to? Hello, everyone. Miabot namin paabot Kasi napaabot. At doon ang taganigas inyo. Kung wa pa ka moabot ron. Kasugakod man kakas kumo sa akong tatang. Kumo raman ka ha. Basta wala bit-bit sundang. Ay, murag masugam makika ining kalakihan ining akong migo Milada. Mura gyud bitaw. Pero di ko pa ilad, uy. Ilad good. Mga sawa mong gani kog makalisod. Tinuod, gisugot ako nimo. Mura lagi kag dili makatuo. Mura gyud. Basi nagtuo kang isigurara ko, ha? Wow, wala ko magdahom ba? Nakagusto ka nako o nakagusto sa punimo. O sa may atong dugayan kung nakasinabot ta, dili ba? Life is short, so have fun. Ay. Lingaw-lingaw ra din yung imo nako. Lingaw-lingaw ra maging ang uyab-uyab, di ba? Pero kung magkasinabot yun, mawag na to sa minyoon. Pero, layo ra nang mahitabo na to, Nga naman, kaduwa ra ni para nimo. Dili, pero gusto kong ma-enjoy uban nimo. Oy, rush kay ka ha? Hinahinaya ko, dili ko isiboy. Amiw, bastos makaguna-una, uy. Dili na mao. Basta, gusto kong ma-enjoy ang kinabuhi. Sabot ta, dili ko gusto away. Kung mag-away ta, buwag na ta. Ha? Natural naman gunas man nag-uyab, good. Basta, mao ni akong kondisyon. Kung mag-away ta, buwag na ta. Unsa? Nga naman ka, buwam kay tingog-tingog. Basig nakahunaw na kag ambak na siwol, ha? Unsa ko, tangi? Kanindos kinapuhi, unya makikog ko. Samot ka nindot. Kina ako, di ba? Mas di panindot pa nimo. Mura kag kanang dagat, Nga naman. Kay ang dagat, parat. Ay, di ay. Parat di ay ko, ha? Ay! Huy, joke ra. Joke? Tinuod. Joke, tinuod. Di ay. Mel? Sorry. Naipit kag tinuod. Tempa. Ayaw sa kuhi ka pa. Ha? Nga naman. Mila, nga no ba? Astong sakit na bita. Joke! Ikaw, ha? Gibinoangan na di ko nimo. Buyawan ko nimo na. Oops, ang kilay ni mo, Anthony. Nag-ikis na, Paingon na ka mangaway, ana. Sige ka, buwag na ta. Joke. Away good. Musugot ka kung magbuwag ta. Nga in love na ko nimo, animala ka. Oops, nangagot ka. Wow, Smile ko, Ayaw tog usba lang ga, ha?
Kay kulbaan kay ko. Kulbaan akong heart. At least, may baw ko nga mag-uol dahi ka kung mawa ko. Pag-uul man gani ko nga mawa ka sa kupananaw inig-uli nimo. Tinood? Labaw pas tinuod. Aw, tinod I-enjoy lang kung unsa man nga naata karon. Mila. Doon na tas inyo. Ay, paita. Uyab ta pero di ko makapaduol sa inyo. Akong mga amigo ug amiga makadayon sa amo. Unsa man? Amigo lang ta? Di ko eh. Aw, reklamo man gud ka. Walo na ta kabuwan gud pero wagid ko makapamisita sa inyo. Sige lang. Makadayon na unya ka sa amo. Sige na, bye-bye na. Bye. Oh, nga naman ka? Nalipong na sa ka? Ikaw ba'y anini? Di ba ka malipong? Maglagot man ko sa baho sa iron nga vitamins ba? Mao nga dili ko magtumas usahay. Unya mag-antos kag kalipong. Animik na tingali kay ka kay nakaluspad naman ka. Mihugo pa gid ka oh. Biyaan pa lang ko nimo kun manambo ko. Maong nagpaslim ko. Sige na, bye-bye na. Ay, ihatod na kas inyong tungod. Basig malipong na sad ka. Ihatod ko kung itumod na unya ko. Unsa? Unsa? Bye! I love you! Tikas na ay. Sukad. Karon pa siya mag-I love you. Unya, layo pa yun. Kita taog ba ha? Dito gihapon. Huwat ko nimo. Misawap na lang ang adlaw. Huwag na gihapon maabot sa Mila. Inindyan ko ay. Ay. Huwat-huwaton lang ako. Tingali guwa makasipat sa ila. Jun, may kinia ka? Bayton. Bay, pila ka adlaw naming wa makita ni Mila. Wa na siya mutunga dito sa among abutanan. Nakita mo? Bayton. Wa na si Mila. Patay na siya. Unsa ba? Bay, ayaw pag binuang sa amana. Dili na tinuod. Dili na tinuod. Dili mahimong mamatay si Mila. Dili ko niya mahimong biyaan. Mila! Now I know how much it means for you to stay right here. Sa pagkamatay ni Mila, ingon og sa namatay usab ang akong kasing-kasing. Shall we spend a part Ug wa na ko mahigugma pag-usapan. Nagpabiling kong ulitaong guwang. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong kampo. More power, RMA. I wanna go on.